Mag-expectan ka kay tao, ang tao limitado. Pero pag-expectan sa Ginoo, di ba panalaginan ka sa Diyos? Ha? Tama na itong Diyos. Pag-expectan ka kung pagkamit sa Ginoo, pagpagamit sa Ginoo, pag-ministeryo sa Ginoo, pagdalag-dalag sa Ginoo, di ba pasilatiyon ka sa extravagant na panalangin sa Diyos? Alam mo, palagpakan na ito. Anong palagpak sa Ginoo? Atong exercise sa kapag. Hallelujah! Pag ang tao gani pag naikinuo, bisan pagkamay ka kinuta, hamukaway ka. Amen. Woo! Isulti lang kanunay. Kung sa imong ipamulong, kung sa imong isulti, buhato na sa Diyos. Malindong tekso ka. Lindong ta. Mateo Kapitulo 12:34 at 37. Inimensahiya mga kaisunan, grabe na panalanginan tumayo ni. Hallelujah. Pulong sa Ginoo mga kaisunan, usap ka powerful kaayo ni. Powerful kaayo ni. Iya sugot na igsuon nga mahitabo na to ni. 34 ingon sa dinhi. Hallelujah. Ingon siya, manabitin unsaon maninyo pagsultig mga maayong butang ginautang man kamo. Kaya unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing mausab ang isulti sa baba. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga naa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag-usan kanato mohatag unya o husay sa matag walay pulos ka mga pulong nga iyang isulti. Kaya ang inyong mga pulong mausab ang unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kun kamo sad-an ba o dili magampotan. Amahan namo galangit nun, nini nga kabuntagon o Diyos, salamat po sa pribilehiyo nga makashare na po ko sa imong pulong. Ako nagtuo Ginoong Diyos nga nini urasa, kining pulungan Ginoong Diyos, murimani sa among mga kinabuhi. Salamat ugad, ako nagtuo nga nini nga kabuntagon, ang matag usa makaangkon, makasalod, makadawat, sumalat siyang gusto karon. Nituo ko Ginoo nga muuli sila nga dunay gyoy kagawasan, muuli sila nga dunay panalangin, muuli sila nga dunay gahom, muuli sila Ginoo nga mahimo Ginoo nga kanunay lig-on o malipayon. Salamat Ginoo nga kining imong alagad karon nga imong gamiton, imong dihugan sa double portion sa imong anointing. Ipaluyo ko sa imong cross Ginoo. Salamat Lord nga santang ko manulti magsugod pagpanglihok ang imong balaan ng Espiritu Santo. Nining oras sa among itugyan nimo Lord ang tanan, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Lingkod na sa zoon. Ako ni uluhan mga kaigsuonan, pagmanso sa dila. Okay? Pagmanso sa dila. Usa sa mga butang mga kaigsuonan nga kinahanglan daw atong mansuhon. Pangutanan ako ninyo, mamanso ka ng dila igsoon? Dili no? Kung kita'y mamanso, di kaya. Kamu din na, kamanso mo dila, dili. Kabalo mo kung sa'y manso, bingon mong dili. Kabalo mo kung sa'y manso. Kabalo mo kung sa'y manso. Ikaw, Sir, kabalo mo kung sa'y manso? Kanang imong iro, imong itudloan. Gitudloan mo, tudlo ba? Manso na, tawag ka na, manso. Or train. Sa lain nga, train. Diba? Ang kanang iro ni mo, Sir, nga dako kayo, Sir. Kung imo nang natudloan, delivery! Katawag na manso o train, no? Sa laing termino na train o laing termino po na manso. Sa laing pamaagi po na busalan. Aron ang kabayo, busalan siya. Sa laing nga version sa Biblia, nagsulti diyang busal, no? Para masunod siya bisan asa, no? Masunod siya bisan asa. So muna nga, ang atong dila, mga kaigsoon, kinahanglan siya mansohon or i-train. Tunan, no? Tunan siya. Pangutanan din mamanso ba ang dila? Dili siguro. No, dili siguro, pero kayang mansuhon sa Dios mga kaigsuonan. No, kayang mansuhon sa Ginoo. Unya gisultihan ta dinhi nga naman ang dila manggod mo ni ang number 1 nga manulti og dili maayo o maayo. Di ba? Ang dila musulti ni dautan, musulti po ni maayo. Ingon ang Biblia, ingon ang pulong sa Ginoo, dili pwede nga usa ka tubod magagawas ang duha ka klase, tab-ang o parat. Unya mo na nga tudluan ta ingon nga mga Kristohanon, mga Christian, no, mga tao nga naas Ginoo, kinahanglan nga ang atong isulti puros gyud tinuod. Amen. Atong isulti makahatag og kagawasan, kasiguraduhan, kalipay sa uban nga maminaw, dili makapandol, di ba? Kung kita'y musulti tinuod na igsuon, himuon niyon nilang masihanan.
No, pagsulti ganin mo, tabi, nagani tabi ni mo madunggan, ayaw yun o isulti, balik, ayaw isulti o tabi. Ganon. Kaya kung imo ning isulti, ikaw na dayon hinungdan, o ikaw na dayon imuon, nga siya may isulti, hindi dia na mamutbot. Kristohanon dia na, Diyos nun dia na. Di ba? Di ba, Ikson? Pag kita gani gigikanan dayon sa istorya, kita gani sinundanan sa istorya, ikaw na gani mo'y nagsulti, tinuod na. Amen ba? Yes. Ang Kristohanon, wala yo'y pamutbot ni. Dili yun ni musulti nga, pasiaw na ito nga puwa. Kaya gusto na biya kong musikat. Dili, oy, kinahanglan ang atong isulti, puros yung tinuod. Kaya ang Biblia, unsa ang kaabudansya sa imong kasing-kasing, unsay naa din ha, unsay naay suludin ha, maunay mo gawa sa imong dila. Amen. Gikan karon ato ning mansuhon, ato ning i-train. Kining dila pataka ra ning sulti o walay pulos nga mga pulong. Unsa man ning walay pulos nga mga pulong? Naay mga walay pulos nga pulong nga wa nimo na huna-huna nga mura na siya nahabit na nimo or nahimo na nimong kinaiya. Nga uglain ang imong masultihan, lahi ang imong kabantay mo. Naay mga tao maay kay mo sulti, maayo kay mo himog mga istorya. Ngani naay tao nga professional siya. Professional samtang ko nagwali ko dito, gikuha niya, gikot niya ang akong giwali. Kadungog ang mga pastor ana. Pagkataod-taod wa sa kabantay ang iyang gipuy-an ug ang iyang istoryahan nasa sa simbahan, nasa disulti na yun siya pamalikas, wa sa kabantay ha. Naaman siya sa simbahan. Yan ibakuyin na ito si Pabi nga, malihis to word na, malimtan to. Sa malimtan yung nangatawa ta ng pastor. Nangatawa ka na. Tinaman ko yung kinaiya na atong ilihis, ang piste, atong imong pistol. Ang giatay, atong imong giatot. Hello, Christian. Kabantay siguro ta sa atong sinultihan, kanang-tanan, wala na'y pulos. Ayaw pagpatagag sulti, hinumdumi, huna-hunaan, pagsulti ni mo, makaayo baka ninako aning mga taong naminaw, kay Kristohanon mata. Ang Kristohanon pinakamaayong manulti o pinakapinuganon mo sulti. Dili ko ka palaaway, dili ko ka hinulong, dili ko ka pagpatakag yab-yab sa imong baba, na mura na po kag ikaw na'y gamhanan din ha. Dili oy. Ang Kristohanon kinahanglan siya mo'y number 1 na makapugong sa iyang dila. Kay naa siya Diyos. Nagdalatang Ginoo ka ng Ginoo nga atong gidala. Usa ka Ginoo nga dili ikakumpara sa ubang Ginoo. Kunya ang Kristohanon pagsulti nimo wala kang gisulti. Kristohanon diyan na di ulaw kayong Ginoo. Unya karon ang Kristohanon tungod kay Kristohanon ka, tungod kay Dios nun ka, ang imong gibuhat sama sa gibuhat ni Kristo. Ayaw pangilan, ayaw panguwat. Amen. Kung nailubin din hangay mong nagyan ay kwarta din na wala sa dahina na makitaan sa man, ayaw buha. Tanawan mo ninyo yung son. Di ka ni kakatanaw na ko, but guilty ka. Lagi! Nag-ito mo ko din para matalo ko ninyo. Ang Kristohanon kinahanglan mo, abay yun ka, balaod. Musunod yun ta, kay pinaka. Naganing motor din na, magbiyahe na ganing mong motor, magbiyahe mo kayo mong orkita, nagsingle na mo, ay mo patunga. Nanong giapin mo na nyo, basta kadila ka man atong isgutan. Buot ang mga ipasabot, nga kining atong kinabuhi, kinahanglan mahimot ang example kanunay. Yan naman, kaya nahina lang ka, nakastunga. Kanang gasunod ni mo, pati sukuha. Diyo, bugu, ito ba na nyo? Kanang gasunod ni mo, pati ng pang. Basta, huwag ka basta katulad pa, huwag nakita pa nga nakikibutan ng motor, singgol, sa ikan, ang daplin. Paglingi, uy si pastor man dito. Uy si Kristohanon man dito. Bantay ng tanah. Hindi mo mag-drive-drive kung mabilisin siya. Okay? Kristohanon doon na. Kita gani kang lumi ka nahulog, kita gani kang pulap. Uy, tag-iyan eh, punito ni mo. Imo'y maligya po. Ayaw! Young people, bata, Kristohanon, kinahanglan mahimog yung tang amping kanunay. Kanunay. 7 pesos na ne.
50 pesos lagi, impirno ka. Tunaw ni mo, kaya lain, uy, huwag yun nakikinig mo tugian ni ba? Nakaakir mo ganito Kristohanon. Niya na kayo ni Pali. Ay, huwag mo tudluin yung pastor. Ayaw mo pangawa. Ayaw din mo pangawa. Kaya bawal yun as mo. Nagsakan nyo nito. Simba na pagkatong Domingo. May mong sakana. Upa, sakana. Lube. Dalagang sako. Simba ka karon. Ugma ka man ka. Maulaw mo. Maulaw ta. Diba? Walay labot na. Pero buot ako yung pasabot. Unsa gani imong aksyon, mao na imong sinultihan. Hey! Unsa imong gi-aksyon, unsa imong gibuhat, mao na imong sinultihan, mao na imong kinabuhi, mao na kinahanglan bantayanan ang kinabuhi Kristohanon dagang bawal. Akan yung bawal. Pero kining bawana makahatag nimo ni sa lami nga kinabuhi ug hamugaway nga kinabuhi. Tulog ka dayon, isang maglingkod, tulog. Walay problema. Kagigda, tulog. Walay problema. Di ba? Matod pa sa uban, di makatulog o piling mag-ubo. Konsensya po kayo. Tako na. Pagmanso sa dila. Pagmanso sa dila, mo na importante-importante. Ato balik ko basa. Ingon sa mga bitin, ginasultihan ang taong dautan, ginasultihan ang mga taong negatibo, ginasultihan ang mga taong magsulting walay pulos, inagbitin. Nahanta. Nahanta, anak. Ang taong traidor, ang taong magtumutungo, ang taong magbuton, ang taong bakakon, ang taong katakagsulti, mga mamaligas, mga negatibong butang, gitawag sa Biblia bitin. Makasulti na gani kag dili maayo, makasulti gani kag kabantay ka ba, dili maayo di imong sulti. Kalata lagi. Nahaba na mga version sa itong baba. Ikan karot. Sa una. Sa una na anak. Ako di ay. Sige. Pubida. Pubida. Nagpuong kong dili siya pamalikas. Sukur man di ay yapon. Pubida. Ayaw lagi gamitan ng hinay-hinay nakakatunta. So, ang tuyo nato din nga atong mahibaluan nga kung magsulti na gani ka na, mura kag bitin, di pa kasama bitin isa. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsulti mga maayong butang nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing mauusap ang isulti sa baba. Nato nang hinugtuman 12:34. Nga unsay naa sa imong kasing-kasing ang imong dila musulti. Musulti gyud siya. Unya pagsulti niya, imo dayon og aksyonon dayon sa tao. Mao nang gitudloan ta Kristohanon kay mga tawo ta sa Dios dili ta mga bitin. Wa be gyud nakaamog bitin. Wa be gyud nakabuhi bitin isuon nga ning lahutay. Oh. Si Nietes ra nagbuhig bitin, pero dili yun na forever. Pwede yung kanon anang bitin. Kanabi na yung Facebook bitaw na nagbuhig ang bitin, gamay parolaan ang tuot nga tokbo na ka. Ang 35 nagsulti, ang maayong tao magsulti maayo gikan sa mga butang maayo. Mga butang na naa sa iyang kasing-kasing. Sa laing version anay pahandi. Ang boto nabay Bible din yung nagsulti din na o bahandi. Sa laing version, anang kasing-kasing isang gitawag ng bahandi. Sa ato pa di ay, ang maayo din kasing-kasing gitaw, bahandi na katubangan sa Diyos. No? Maayo din na bahandi. Ang taong dautan, magsulti dautan, gikan sa mga butang, na dautan, nga naa sa iyang kasing-kasing. Wala nila. Nabantay siguro ka, nga doon ay plano dito mo, na dautan, plano ka, kita ka, wala na siya. Kita kag na ay lubing nga daghan kay bunga, nagbulig-bulig. Ako ba na kuhiton? 7 pesos naman, di ba? 7 pesos ang buok ron. Ano? 7 pesos. Alay mo prahay dali. Ang pulak 5. Tuha ko kaya na. 8 no? 8 lagi. Hiyahay. Duha ka buok 16.
Pero kanang tanan igsoon dili ikaw mahimong hayayo. Dili gani imo nga ayaw yung punita. Ha? Ayaw punita. Ang maayong tao magsulti maayo gikan sa mga maayong butang nga naa sa kasing-kasing. Ug ang taong dautan magsulti dautan gikan sa iyang mga butang dautan nga naa sa iyang kasing-kasing. Sa Miranda rule, sir, Miranda rule ba na? Or law? Sa Miranda law or rule, naagitawag dito, kana dito, dakpon dito ang tao. Dakpon ang tao nga. Ayaw pagsulti, kaya hindi mo isulti, mo gamiton, batok nimo. So, kapatay mo na? Hindi nga kita ka. Ayaw pagpatakag sulti, kaya ang imong isulti, mo gamiton kanimo. Maghilom-hilom lang, tagaan kag abogado, tagaan kag abogado nga dili kayo kamao. Ano kaya? Eh, pagsaba-saba. Nagkagag abogado nga, tinang abogado di kayo ka mo. Sabi yung abogado ito din. Di ko ito napindi, preso yun. Pero maayo ka ni kay abogado. Dili nagkapak sama-sama. Sa pag ikaw nagpatay. Sa pag may nagpatay. Tao. Pero bisan ang tao na madakpon sa Miranda rule or right or law, isulti sa Biblia. Naana sa Bible. Sa 36 isulti. Tanawan. Atong tanawan. Kung sa'yo Miranda. Sabi ayaw paggamita. Patakasulti. Hilom-hilom ka. Pag dakpon ang tao, hilom lang yun. So ka sir, ginabot mo na sir. Huwag kayo pagtasan, huwag kayo buot. Kanang gamit, kanang mga pulungan. Kung gamito na yun. Giinan ko anak, huwag kayo batasan. Nagdako po, kami may nag-implement sa balaod. Kami may serve and protect ang among trabaho sa pulis. Giinan ko na niya attorney, giinan ko niya sir, giinan ko na niya okay, bagbuot, okay, batasan. Nakapino siya na ako sir, ako pagkatao. Gamitin to. Wala isang ka ito ka nang hindi mo talagang sulti. Ayaw mo talagang sulti. Tinapit na ba? Dahil kag LTO. Sir, anong ginagawa mo sir? Nag-helmet ko, nagsapatos ko. Anong kumplito mo sir? Buling yung kumplito number. Sir, mabuling ka na sir. Ayaw na pataka niya. Istorya. Ay, nagpagtudlo nila. Tudluan niyo. Ba pabantay mo? Pataka kita na yung tap. Uri up na yung tap. Madapat tap. Lahat. Pero, di-parking ka na. Ako rin. Kung masawa ko. Sungka, pataka mo na parking. Turbaan ka ito. Nagka-parking mo nito sa atbang sa lubo mo dapit. Ano pedestrian line ba? Iris naman ko. Na panas na. Ni-parking ko dito. Naaman ay purser doha kabok sa atbang. Ibadlong, naman sila sulod sa kanan. Ibadlong sila nga. Patras, gisulod ko niya sa lobo. Iti sukuan tingala. Suko mo kayo niya. Suko. Ibad, ganito. Relax lang. Kaya hindi matadak ko na. Pasaya ka na di hadlo ka sa. Sir, atas lang gamay. Hadlo. Maunhan o. Sama na atras ko? Atras hindi ay. Kailangan ko. Asiya pa nagpa-atras ako. Laban kay sir, sorry kay sir. May problema. Ano ba atraso pa mo niya na Ay na. Dalar na ticket ka naman. Ticketan ka. Kinangaran ko. Kini nga itong naong bisa magmasukot ni. Guwapo rin ako. Bitaw. Nagtatikuyawan niya yung taon. Ako po, tinahalam ko. Tikitan na. Pagkabot na ba ito? Wak man eh. O sir, sir eh. Iyakas lang naman. Atras ko? Siya po hindi ka atras. Pero, nadakpa na yun ka. Siya, dili ba yun isa? Pag dili ka kinay o tikita na yun, tawatan na lang. Ayaw kasuko, kailangan pa additional na lang. Kami taong ginapog helmet. Sa una, duhami ginapog, wag helmet. Ako sa, kayo yung isa, nagtiong ito nagdapog na mo. Sir, tuway may helmet sino? Sir, ginapog na ito ng ganyan. Sir, simple ay, balik na ito. Wala ito na pa yun, sir. Maghilom na doon. Ako, hilom rin ko. Hilom rin ko. Siya rin. Di na mo pa yung agi. Sir, ito na po sino? Galista pag-anik ko ni mo. Padak mo na po ko ni mo ato. Mura ba nagkuhan doon? Mura ba nagpukot doon? Nagdilit na ng isda buha. Ikaw may nanakpan mo. Paghilom diya. Ay, isulat. Ito tanang bayo. Arrogante ka.
Pirmahin ini. Saya dikumpirma na, sir. Asa mo dapat mo sulat anak, de? Anak, pirma sa taon-taon. Ayo, pag-anak. Nakaw siya. Sir, inuan mo, sir. Wait. Dali, sir. Inuan mo, sir. Sige. Ay, hilong-hilong na ka. Wow, ipo. Hindi bayad sa gamay. Inana na. Hilong-hilong na. Ang try na city na ingon, kaya ang inyong mga pulo mausap ang mga mauunya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamo saan ba o dili. Sa ato pa, kung magpataka di kag sulti, ang imong isulti mo'y gamiton og hukom nimo. Dili kayo suggested kayo ang tao, dili yung ka magpatakang istorya. Pugnan, kung sa'y buhaton, aron kinidili ni mo kuyanap sa tao, ang buhaton na to, una, ingon siya, ang pagpugong, una, pagpugong sa atong dila, usa ka pinaka-importante, apan pinakalisod nga tahas nga atong atubangan. Usa ko no? Atong bakitan, dinhi, ang pagpugong sa atong dila, usa ka pinaka-importante. Gibalyo sa ang pagpugong o bilinhong butang, importante. Pero unsa ko no? Pinakalisod nga tahas. Lisod daw nga tahas. Tinuod ba na? Tinuod ba? Ang atong pulong dila, ang atong sinultihan, kinahanglan siyang pugnan. Kay importante ang imong isulti laban na sa mga Kristohanon, mga Diyos doon nga tao. Kaya ang imong isulti, may gabito nila. Tinuod na, si Pastor Betty mo. Tinuod na kay, si Limbag yung kayo na siya. Kaya nung mga kita, ilis na ang dalabay pa. Diyos nung kayo na. Nalitaw mo? Muna nga kita yun maoy, mapinugnanon nga tao ka nunay. Naitabi na, hala kadaghanan yung paminaw. Tinuod kami. Tiririn po kami na, tinuod ba kami? Ayaw. Kung lagi, kadugangan dito na to, murag lang, murag na dayon o tinuod na to. Karang murag ato na dunggan, pagkita ni sulti, patay na. Diba? Murag buros pa dito, dili buros na. O, dito murag kabit, dili pagabot na to, kabit na. Tinuod na yun, di kabit ni sulti. Ha? Pantayan kita to. Pugnan ko no, pinaka-importante. Amen, may soko. Pinaka-importante. So nga nung isulti ni, tungkol kay ang Diyos gusto nga, mahibaw amin nga mga pulo nga, nato karon. Nadili lang kay baliwalaon eh. Ako may nabasahan, ako ninakitaan nga importante ni na i-apply sa Kristohanon. Isulti sa Kristohanon. Kaya ang Kristohanon, bulala kayo. Ako may kunhan. Sabi na ng mga tao dito ang backslider. Sultihin ng mga backslider na tao. Sultihin na ba yung sino? Kani ng kuno na. Sa ang pagpugong sa atong dila, usa ka pinaka-importante, apan pinaka-lisod nga tahas. Lisod daw nga tahas. Para na ako, tinuod yun. Tinuod ay, labi na ako, wali ka nunay. Sa asa kung magwali. Pero tingin, sura yun, di ka pwedeng dili mo adlib o istorya. Magsige po kag, seryoso po kayo, wag lang eh. Nami ko itong nai-adib-adib ginagmay. Pero ang nakinindot mga kigsunan na ato ning buhaton na pagpugong, ingon ang pulong sa Ginoo panultiyon, kapitulo 18, versículo 21. Ang imong gisulti makaluwas o makalaglag sa kinabuhi, busa kinahanglan nga dawaton mo ang sangbutanan sa imong gispanulti. Sa ato pa, kung magpugong ka, awakan mo. Kabantay mo nga, nabita kay ginasulti nga, makapasakit sa uban, niya gusto ni mong makulon ba? Katong isulti. Mahayal rin ako laki. Istorya. Ingnan naman ako nga. May kinaputi na ka. Nalito yung inana. May kinaputi ka. Pasabot niya, sakit kayo biyak na no? Kaya yun, nagwapo lagi ka ron. Nagwapo lagi ka ron. Malutan dito dahil. Nagwapo lagi ka ron. Ano saan tayo kahapon? Kahapon, ano ba? Una-una ang yung pagkadaghan, hindi ko naman sakitan yung mga tao. Ni samot magkagwapa, ni samot magkagwapo. Na, ni samot, pero nagwapo lang ka. Ni samot yun. Na, ngayon, kahapon mo ang yun lang ay.
Ha? Ang ato nang isulti mo sa di makaluwas o makalaglag sa kinabuhi. Mo nang imong isulti, mauswagon! O di, mauswagon ka. Di ba? Puyaan na to, unsay naa sa Biblia, unsay gisulti sa Biblia, kaya nga naman kining kinabuhi, usan sa mga butang, nga kinahanglan puyaan sa Kristohanon. Puyaan sa Kristohanon. Ayaw pag una-una igsoon mo. Kamao ka ani, kamao na ta ani. Ani na di ko magpatagay isulti. Ang Biblia, ang imong isulti, makaluwas o makalaglag kanimo. O na, dili ka magpatagay isulti. Okay? Dili ka magpatagay isulti. Ikaduha, nga buhaton sa tao, mga kaigsunan, mauni ang pinaka-importante. Kay matag pulong, walay pulos na atong isulti, manubag ka. Ikaduha, adunay kita'y tulubagon sa Dios sa atong mga ginapanulti. Dili lang sa Dios, busa sa atong ihalad sa Ginoo ang atong mga dila. Ikaduha, gisulti sa Biblia nga ang atong mga pulong doon na tayong tulubagon. Karon padaan ato nang ipa-align. Unsa di ay ning atong mga manubag sa mga pulong na atong isulti. Unsa man di naay mga tao na manghimaraot o panghimaraoton sa taong Kristohanon. Wala na noon sa mga Kristohanon, pero naay mga time nga madigyas ta, dunay time nga makuyawan ta, dunay time unya nga modaog ta, ang ngalan sa yawa o dautan mo'y atong isulti. Hinuot ko ani, kay kining ngalan magod sa yawa mga kaigsunan, ako nag-imbensyon lang kanunay, isulti ba? Kaya na mga tao manggod nga iikyas, ilihis ang ilang mga word o wording, pero ang paagi gihapon, yawa na gihapon. Niso pag yung YAWA, o anak paghihapon ko din. No? Pero taas na kayo ang akong sinultihan, istorya honon. Pero usa di ay sa mga butang atong bantayanan, kay manubag di itas in the last days. Katapusang mga adlaw, sa Judgment Day, manubag ka sa imong isulti. So bantayan na to, kung sa mga pulunga karon. Atong isulat, para atong hibaluan. Kung sa man di. Kamo ko na istorya, tanang pamalikas, atong hinganlan, pastor, kanang tanang pamalikas, pwede nang buhaton sa usa ka tawo nga walay Dios. Pwede po nang buhaton, ang pagpamalikas, dili na kayo. Dili na kayo na masulti sa mga taong Kristohanon. Ato na lang sa mga lis, kamatay, kalata, iatay, yatis, pistol, katigbak, sa ba? Yaway, yawa, yawards, yaga, pistot, pisti, sa ba? Isulti ninyo. Ayaw mo magpa-lis, pamayo-mayo din ha? Ang handlo mo mamusulti, wag ganito na handlo ni sulti diri. Buta mo yung pasabot pa na kaigsunan. Nga kanang tanan, isulti na to na sa Ginoo. Dahil makapugong di ka, masuko tabi. Di ba ang tao masuko? Na ang kay buhaton, mamundak ka. Kanang imo pagpanmundak nila, kanang imo pamuwak ng mga gamit nila. Nag-express na sa imong isulti. Wala man imong isulti, pero mo'y makikaan. Kanang atong gipo. Masuko ka. Forbida. Forbida. Kahit ikagulo ha. Kanang di ay, pagpakita na igsoon na manubagta sa atong isultihan ng gihapon. Huwag ka isulti, tungkol kayo nagpugong ka sa imong isulti. Pero ang imong aksyon, tanawa. Nabuwak na. Kanang hindi ka pasaylo. Kanang imong ginawa na imong pagpuni mo. Hindi ka pasaylo sa imong isinatao. Kung sa man na ay, wala kang imong isulti, pero nagdumog ka. Hello! Nagtuon siguro na, nadili na accountable sa atong kinabuhi kay Kristohanon. Accountable gihapon. Kanang dili ka kabalumuhatag, dili ka kabalumuhatag sa imong silingan, dili ka kamupasaylok sa imong silingan. Usa na sa mga butang, accountable gihapon na to na, dautan gihapon na, manubag gihapon ka na. Wala kang imong gisulti, pero imong gibinuha. Di ba? Oo, kamo din natin. Master, ako na kayo. Kailan kayo, malikas na yan, ako pagpito ta. May na lang mo dire, kaya anes kayo kung isulti dire. Kamu diyan, ligo-ligo mo. Kupukin ka po. Hindi na po ni kailain. Kamu na makadungog ko ninyo, mag-istorya mo? Mausay makadungog ko ninyo. May bastos kayo istoryan. Sabi isulti be. Naligid, hapit maligid, hapit nadagba. Jesus name, sabi isulti. Bago pa kayo? Bago
walay ko munisipyo. Karon pagkabot na mong birthday. Katulad ni kaya ba dito, ako mo kung giwalihan ba ko pa? Di mo matagang istorya, di mo matagang sulti, kaya kanina yung sulti, gabito na, kadautan, hukman mo na. Pagkahulog sa kutsara. So, yung sulti, bastos! Di lang nag-sulti, hey, kami ba mga tapos. Basta kay bastos. Kanang private ka buhaton. Natawa siya. Okay, nag-sulti basta. Ato ito nakasabot na. Hoy! Manubag ihapon ka na! Kristohanon! Dili pwede na imo ni ibaliwala karon kay kini nga pagtulunan ni sa Dios nga gusto sa Ginoo nga mausap ang atong hunahuna, mausap ang atong sinugdan, unsay sikretong buhaton aron kini atong mahimong nga dili ta manubag ani ihalad nato atong dila ato sa Ginoo. Amen. I-surrender. Masabi, i-surrender ang mga bastos. Mga bastos ng hunahuna, bastos na sinultihan, dautan na sinultihan, dili mo pasaylo sa iyang isikataw. So pa, apil una-una, oy. Apil, oy. Tural. Kaya kanina mo una-una, giuna-una ni mo na. Pag litok anang dila, maunay mong giuna-una. Maunay mong ginaadin eh. Ang gisulti lang sa Biblia, wala lang giapil ang una-una. Pero ang gisulti din eh, unsay imong gibuha, manubag ta. Amen. Gusto mo kung gis Ginoo nga mahimo kitang sakto. Mahimo sakto. Sa dahil lang na yung pulos Ginoo nga motandog nimo, sa dahil lang yung pulos Ginoo nga mo correct sa atong kinabuhi. Nakikinig kay usaman ka maayong butang nga makakorek ni nato, makorehe sa atong dautan nga mga kinabuhi. Kung sa dinhi, aduna kitay tulubagon, usaman na. Sa ato pa aduna kitay tulubagon, dili pa karon inig mamatay ta ni kalibutan na. Ang langit manubag ta dito, pila ta dito, unsay imong gisulti dinhi kalibutan na, unsay gibuhat nimo dito, unsay binuhatan nimo dinhi, unsay gihimo nimo dinhi, nitabang ka sa ministries Ginoo, bibuhat pa ka para sa bulaton sa Ginoo, tulubagon na to na dito sa Ginoo. Ay, pastor, luoy ya pastor. Dili na taman lang diyan, dili ka luoy kay si pastor, kinahanglan ka ba mo support, mutabang. Amen, my son. Luoy kay pastor. Wa ka kampo ni pastor ni ka, gabi. Wa ka kampo. Lord, kami ang pastor, kabalo ko pastor gahapon. Kapay nito kayo. Tulugon nito kayo. Apil mo ko ng prayer. Kamu apil dito ba mga ito? Apil mo kanon na yan ang akong kampo. I-apil ko ninyo. Ha? Salamat po pastor. Kabalo ko nag-i-apil ko ninyo. Atong dili ko tanaw na ko, wala lagi ko i-apil. Ano na kita tumabagon sa Dios sa atong mga gipanulti sa ato pa gahapon adlaw, ato miaging adlaw, ato pagmiaging adlaw, kana tanan dili nimo na pangayo ta saylo, dili ka mga musurrender nato sa Ginoo. Nubag ta na, kung natay tulubagon na. Busa atong ihalad sa Ginoo ang atong dila. Atong dila. Atong ihalad. Mateo kapitulo 12 versikulo 36, kato atong ibasa din na. Sa sultihan kong kamo sa adlaw sa paghukom, kini, ang matag usa kana katao muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga mga pulong nga inyong gisulti. Post dayon, Facebook, soko. Wa man ang gisulti pastor, gipost man. Naay kasuko sa bana, naay kasuko sa asawa, i-post. Naay kasuko sa lingan, i-post. Naay kasuko sa uyab, i-post. Naay kasuko sa pagumangkon apo unsa ba kaha, i-post. Muelse nagkubel post. Burnout post. Ang taga Muelse, wala nag-entertain ninyo. Ako, post utak ko kay 2,500 po na kuha. Kaya ko gagawin ng i-post. Lingon po na niya ng mga tao nga. Atapang ng pastor. Ito, 2,500 po na mo din. Tingahan lang ito ko ano. Yung taas yun ang bila. Kaya kani ato, 2,003. Karoon 2,500 ninyo. Pahintir nyo? 1 po ninyo karoon. Alang-alang ipadato. Magkastin mo.
makabayad na gani kay Soon, nagpasabot na, magkadako gani mong bill, nagka-improve na ka. Salamati, natural. Ayaw mo paggamit og aircon, ayaw mo paggamit og rep, ayaw mo paggamit og TV nga dagko kayo. Ayaw mo paggamit lansa. Ang inyong gamiton, tayhop yun. Maglungang, tayhop. Mag-init tubig, tayhop. Mag-plansa, tayhop yapon. Ayaw po. Bye-bye. Di ba, panini. Bikin, ini painitin na lang gini. Nakasulay tayo soon sa ito simbahan, 0. 0 gini rin. Murag 2 kabil to. 2 kabil, 0 ba? Ingon na yung kabil, Pastor, kung sa may gigamit ni mga nag-imuhang balay, 0 man yung imuhang kwintador. Iko sir, dugay-dugay na yung ka undang o gamit o kuhan sir, kanan. Electric pan, plansa, may gamit aircon na. 0 man. Tulog ka bulan dito, 0. Ibayad di o 18 pesos mo siguro to? Ingon na yung taga-Wilson. Kano sini kaya ni Pastor? Katong previous ni mong month ato miaging tuig, miaging bulan, Pastor na. Ito maging miaging bulan, Pastor. Muna na ito yung basihan, Pastor. Mabayad ka. Okay, tulog ka bulan yun. Straight dito diya. Isa, ilisa na lang gawin yung pindador mo. Iko, dugay ako kaingon na ng ilisa. Pero nalipay yung tapo. May nabili ilisa. Naguba ang pindador. Nainana ng mga sistema sa kinabuhi. Pero bot ako sabot, mga salagma na na. Karon na sige burnout, dako kay kurente. Okay? Palong siga. Tuyoon yun na. Tuyoon yun na nato, dili po nato close na nato ang suga. Kaya nabawaan nato, sige na! Diba? Sige na. Amen, kita dako kay kurente. Sige lang. Ang Kristohanon, sige lang. Kaya makadako na yung kurente, nagkadato mo ka. Kabayan na mga na. Nagkabayan na ka na eh. Kuko, pagpaputlan mo na, nalito ka na. Ngita mo ka paagi nga. Imo kong bayan ka. Di ba? Kaya naman po, ayaw bayan eh. Di ba? Sunod na. Dako, nanoon. Ito, di bayan na ni. Bayan na ba na yung pagputlan na? Kung nanarabi mo na dito yung additional. Wala na ibagin ka. Ato-ato pa ka dito. Step to siren. Sige, pag-backline. Kung sa distrito, magbayarin mo ni. Pag-backline na nung tayo merkado. Ito, bayarin. Gipa uswag na kas Ginoo. Inaman na paagi. Okay, kinahanglan ko nung ato i-surrender. Ihalan na ito nila na kas Ginoo. Gikan karon ha. Di na ata makadungog sinultihan na bad words. Di na makasulat bastos. Dili na. Makasulti gani ka, bantahin yung ganunay. Na gani man kalata, pamatay, pagkatipag, bastos na mga sinultihan. Dugtugan na yun. Ingnan mo tapat. Idugtug ko yung balik-baba. Koy, makadoon. Para kamatang yung kayo. Limad ba yun? Wala naman. Salmo 19:14. Kahimutaan mo unta ang akong mga pulong o gunahuna o Ginoo nga akong dalampanan o ang akong manluluwas. Mao ni ang version ni Salmista David na kinahanglan nahimuot ang Dios. Mao dito si Salmista David ni Karigson makasala siya kasi biyan siya kaya ang iyang kasing-kasing kanunay magpahimuot sa Ginoo. Okay? Kanunay magpahimuot sa Ginoo. Mao ni ang kinabuhi. Mao ni version sa kinabuhi ni Salmista David mga kaigsoonan nga kinahanglan nga ang atong kinabuhi mahimuot ang Dios. Kada adlaw. Ikatulo katapusan. Unsa mo no? Puno nato ang atong mga kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo. Mao ni lami. Aron mapugnan nimo ang imong dila dili na kamanubag, ang imong dila dili pagtatakang sulti, ang atong ipapuno sa atong mga kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Amen. Kada adlaw kinahanglan one verse lang usa lang ka pulong sa Ginoo, usa lang ka bersikulo, pinaagi-ani mauni ang sistema nga gihimo sa Ginoo nga diin ang imong kinabuhi mahimong hamugaway.
Panagani ang imong pulong, maoy akong kadato. Alam ka na kung labaw ka sa tanan. Ang pulong naman sa Ginoo, kaya itong ikutan kanunay sa itong kasing-kasing. Ha? Ano ito yung sulti? Nga, atong buhaton, masamay mong imoon, maminaw tadaan, o huna-hunaon na mo daan, sa dili pagkamusulti. Ha? Huna-hunaan daan, sa pagkamusulti. Ang imong isulti, imo daan i-imagine. Kining sinultihan na. Ingon na Santiago 1:19, minahal ko mga igsoon, timati kini. Kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali na suko. Sa kuno, dili kuno dali na suko. Colosas 4:6, kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuo o makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa mangutana kanimo. Kung sa pagiha sa diha nga imo kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. Di ba? Ang ato isulti, doon yung mga itambag nimo, ang imo isulti puros Diyos mo. Puros maayo, hamili. Salamat sa Ginoo. No? Kanya maunay, kanunay nimo isulti. Dili na mga negatibo, dili na mga butang na dili kay mo sa Ginoo. Ito nga akong isulti kanina, dili na nakadunggan nimo. Ug naa gani mga batanon, inyong mga ginikanan. No, inyong mga ginikanan, kasagaran uban po ng mga batanon din ang deliver ng mga ginikanan. Nung nagani magsulti gani dautan, magsulti gani og mga pamalikas inyong mga ginikanan, badlongan na niyo. Kay uso naman ang karon. No, uso naman aron ang anak na may madlong sa ginikanan. Badlongan, pahinahengkan lang. No? May dinaanak ba nga sistema? Muna nga atong bantayan, nga atong kinabuhi mga kaisunan, kinahanglan. Pagkaan mo pag-anita, okay, magdala ka Bible. Dalan niyo yung Bible, dalan niyo yung pulong sa Ginoo. Ano man, kay maura niya paagi, o dalan niya sa atong kinabuhi mga kaisunan, aron kita makamanso sa atong dila. Ang pagmanso sa dila di ay, mauni usa ka butang. Itong hibaluan, pugnan nato ang atong kaugalingon. Ikaduha, kinahanglan, sa itong ikaduha ganit mga kaisunan, aduna kita tulubagon. Tungod kay aduna tayo tulubagon, dili ta magpatagal sulti. Atong ihalad ang atong dila nato sa Ginoo. Ikatulo, ipapuno nato ang kasing-kasing sa mga butang o mga pulong sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanimo igsoon, kanako dili ka kabuntagon, mao ni mensahe sa Dios pagmanso sa dila. Nga mga Kristohanon, wa dinhi apan naay kinabuhi nga wala pa mausab diha sa Ginoo. So gusto sa Dios na mahimo kang atubang, mahimo kang dili manubag unya in the last days. Sa atong kinabuhi igsoon, manindog ta. Nya atong i-surrender ang atong kaugalingon atong kinabuhi nga sa Ginoo. Hibaluin nga dinhi nga kabuntagon igsoon. Lain-lain matag version sa utok, lain-lain matag version sa atong una-una. Apan hibaluin. Ang imong kinabuhi ginapreserbahan o nindot ng mga butang sa Diyos. Ayaw pagsulti kung dilig di mo una-una. Ayaw pag una-una kung dautan kay kriminal ang imong una-una. Ayaw pag una-una balos dahil mga tao nga nakapang kasakit di mo. Ayaw pag una-una balos. Kaya pulong sa Ginoo nag-ingon, ako'y manibalos para nimo. Ang Diyos na atong gialagaran, siya'y mangitag pamaagi aron makorek ang tao o kinsa man ang makapasakit niya. Ahatag ang kanunay sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Ako balik ko igsoon. Unsay maayong buhaton aron mamanso nato atong dila. Una, kinahanglan kamautang magpugong. Kamautang magpugong. Ikaduha, kinahanglan atong ihalad ang atong dila. Ikatulo, kinahanglan ipapuno nato ang atong kasing-kasing sa mga butang. Pulong sa Ginoo, Diyos no. Mo ni atong buhaton karon. Atong himuon karon, atong isulti nga to sa Ginoo, Ginoo,
gikan karong adlaw, akong ipugnan, akong isulti. Akong ihalad ang akong dila dihan nimo. Sugod karong adlaw, akong ipapuno ang akong kasing-kasing sa inyong mga puno. Siliyuhi kini Ginoo sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Ang kinabuhi ko gikan kanimo nagapangita sa katagbawan mo, dili ko mabuhi kung wala ka. Thank you, Lord. Kay ikaw ang giya ning kinabuhi ka, wa ko'y mahimo kung wa'y tabang di kanimo na kanimo kanimo ang sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan. Thank you, Lord. Sa sinugdan o sa katapusan ang imong ngalan gayon mahimaya ay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan sa yuta o sa kalangitan ang imong katahon nagadana ang imong katahon Hallelujah, dahil ka ang Diyos, dahil ko na ito ang Diyos, dahil ko na ito ang Ginoo. Hallelujah, salamat kay Lord God, hindi nga kagod-kagod. Salamat sa mga pulong Ginoong Diyos na sugod ani mga orasa, sugod ani mga adlaw, manso na namang among mga dila, di mi magtataka og sulti, ang among isulti Ginoong Diyos, puros na makahatag og kalipay, makapahimuot, natus mo na taong maminaw na mo. Thank you, Lord. Hallelujah. Kamputan. Labing balaan at amahanan ng mga Diyos. Salamat kay ining adlaw, salamat inyong orasa. Salamat sa mga pagtulungan Ginoong Diyos na among nasinati karon, among nadawat karon, among naangkon karon. Ginoo nagkampo ko, mapadayon ka nga magapanalangin ini, padayon ka Ginoong Diyos na magapatik sa matag pulong sa among mga kasing-kasing. Salamat Lord God, dingin natudluan ni karon sa pagpugong sa among dila, pagpugong sa among kaugalingon, o paghalad sa among mga dila na kanimo. O Lord, salamat kay Ginoo nga kini mga pulong nga butang ni sulod sa among mga kasing-kasing. Ginoong Dios, ang imong mga alagad, ang imong mga katawhan karon, nga nian ini imong dapit makatagamta, makaangkon, makasalod sa pinasahid nimong tabang o pinasahid nimong grasya. Ingon nga imong alagad karon Ginoong Dios, akong kirilis ang imong panalangin mauswagon nga kinabuhi. Kining mga panalangin magaabot ni ngadto sa imong mga katawan. Spiritual blessings, material blessings, financial blessings, emotional blessings, Lord, mental blessings. Lord, in the mighty name of Jesus, kini mahitabo karon magaabot kini ngadto sa matag-usab. Salamat Ginoo, padayon ka nga magproteher, padayon ka magapromote, padayon ka Ginoong Dios nga magapauswag sa imong mga katawhan. Ginoo, ang imong panalangin karon magsising, mo-present Lord, mo-surrounds Lord, ang imong panalangin mo-overflow, mo-overtake mo hatag Ginoong Dios og katagbawan sa matag-usab. Bisan asa nimo lakaw, bisan asa nimo adto karon, naa ang imong tabang, naa ang imong pabor. Kini tanan na mahadal ito na mong gibalik sa imong buhing na pangalan, diha lamang kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tanan magingon, Amen. Hallelujah. God bless. Oh, bye.